Pagperahan na ko puhon, wa ko mahadlok. Kay ang gisalig sa Ginoo og tanan. Siya bahala na unsa. Kay ba man ko nga kuan. Di ko pasagdan sa Ginoo. Hi guys, matang na yung tanan. Dang may lab ya. Karang nay inanay ko na sa isang boss, Arvin, nga parehan sa kuno sa dari. Kaya rong na yung bantay kuno na ho. Unsa, okra de wa kay suldo-suldo. Amo ari ka pero naay sweldo. Sumangir siguro ka. Nga parehan kasi mong boss. Di mo may sa balay sa Agad ang boss ko noon ingon lagi si Boss Arvin nga parehan sa kuno sa kaya rong bantatan ko. Sa mga batang gamay, bantatan. Ang gamay bitaw ka. Anda. Ahon ana are pa sa kulit na og sinina. Kulitan ko mga dress. Ah, mama ni inkis naman siguro ng dress ha. Kasimba. Suroy. Awa simba dahil na ha. Na guys, ipalitan ko ng jagkuan, mga dress. Brown no color. Mga nga pa. Ha? Kamuan. So, ko nga ang isimba, pero di nga nang manos atos merkado. Kanarang simba. Kaya ba ni kabuok? Kuha ni kabuok. Upat. Upat ni kabuok kaya nga palit. Mo sa kada kahanara ba kang palit ng sinina? Oy utok. Ha? Sa pag oy utok. Di ba mo sa kada kahanara kang palit ng sinina? Ya po na, orange sala, orange ang kaso. Ah, orange. Di pa ganun. Mao apay daghang. Kaso oy ko. Ada na pa sa labi kay unahan sa ning problema. Mo gani. O, to duha. Duha rin ni kakabuok. Nga, parehag style. Bisan pa rin naman kapalit-tapit. Dito na sa baklaran. Dagto. Tuon tiroda. Ha? Iso na tiroda inutang na. Hala, inutang man din ni mo. Inutang pagkagat si Nina. Okay. Ibawang kong lisod room. Uy, kanila ni Ikiri. Ganahan ko lang. Kani, kay binuwakan ko na. Uy, mo ora magkapag style pero kaya naman sila color. Na. Aktor ni kaso. Kaya musimba karon di naman yung mapakigol. Kana mga dyan tinagas na. Kanang musimba, agi suot gud tinagas din nga dress. Nga naman ko, tinagas ko sakto ni. Ang simbahay niya na ho. Kaya ka pang simbahay nga sinila, pang simbahay ra gud na. Unsa ka nang panglakaway nga na, pangatuay mga tagbilaran nga na sa pandiha, pang lakaw-lakaw, lahi pud na. Kaya pa isa, uy, pangkuan man ni. Pang bagong tuig. Dahil. Na may lingin-lingin, pang paswerte. Isa pa di ko ning inutang. Ganahan pa ko na kay lingin-lingin, pang paswerte. Nalipay ka. Jadi pa naman na masuot karon mga magsanggalab gumato ospital. Ato na ni sa buhol ko ni nagsimba ko nga na. Dali pa do simba. Unja, wala mo ko ikapares din sandal, kay wala mo ko nagdag sandal. Ay nang puning pares sa nig rubber shoes. Unta ba? Pares sa naman din sandal. Unta ba? Kuan asa ni person kay isuot ra na og kuan. Simba lagi. Kay mga tinag-asa ni itang dress nga palit. Upait na pagkag-imo pa simbahay. Kanang kuan, pulo, barong Tagalog. Na guys, web nilimwil to ah. Baji. Pas likod ta 60, web nilimwil. Ang muna isang gipangarap. Katawa man ka. Muna isang gipangarap guys. Gawar ko na ni katunga. Puhon guys, ini ka 31. Mubalik na pud ni kuan. Philippine Heart Center kay nag-text man ako ag katong nay sekretary sa director kanang nay Philippine Heart Center. Ba na si Zay kuan. Karang nay gibasin sa isang email ag katong nay ang medical certificate diya nga sa doktor. Diya ang mga doon inig ka 31 puhon kay basin dai kung kanang nay matabangan nami dadto kay naing mas programa nga. Mutabang ko na to sila kuan, parte sa kanang na yung mga financial ba. Unsa, ang mga donor ka 31, kami sa Mama Alits. Boss, ni mo uban ba ni uban ka? Buwan. Kuan na guys, agang pamati ron. Wa na pud mo. Hangat man o kalawis Ginoo. Unsa. Maadyo ang taog ka nang nay. Kuan na ni. Tuloy-tuloy na ni nga, di na gajud mo hangat ba? Basin og kanang nay. Kaloy anak ko sa Ginoo ba naadyo na ni ang kasing-kasing di ay. Naulian na lagi ni, maadyo ang tag kanang nay di na mo hangat asang obserbahan. Ug mahangat pa ba uli na. Unsa? Maadyo ang tag di na. Mabalik na sa normal ba? Maluwi ra Ginoo, maulian na lagi ko. Maadyo ra ning problema sa kasing-kasing. Kay inga nagdoktor das niagi nga operahan na jud kuno ko. Kay agang kuan lagi kahimtang ba agang kasing-kasing kuan na siya. Severe na gajud ba? Karang nay grabe na. Unja kuan man karang nay wa may imposible sa Ginoo lagi wa makampo jud kag hugot. Nga kasing-kasing jud kay maluoy man gajud ng Ginoo basta magampo lang man jud kag hugot ka adyo nga kasing-kasing nga maulian ang sakit unsa di ra ako itong mga nay mga sakit pod maulian kaming tanan tanan-tanan nga nay mga sakit maulian na ta kaluyan na tas Ginoo mga era Ginoo nato adyo lagi ta nabentaha na nga ni inam ko sa green barley wa na jud kadyo mo hangat di paredes na agi nga ni-istorya jud na kanang magbukod jud nga naginhawa unsa karon bentaha karon kay wa na jud kadyo mo hangat ulian na siguro ni naadyo na siguro ni karang nainapoy ni ingon lagi nga ug operahan ko no delikado kuno hinuon kay mamatay kuno ko ingan na di na kuno ko makamata karang ilang gipang ingon wa ka jud ko na mahadlok kay salig man jud ko sa Ginoo ang gasalig sa Ginoo og tanan nga ida jud ko nga adyohon kanang ilang giingon nga hala adyo pa opera kay mamatay hinuon ka ingana di na ka makamata nga nag-uban sorry jud kay wa ka jud ko mutuo nang itong pangingon di ka jud ko mahadlok dana kay operahan na ko puhon wa ko mahadlok kay ang gisalig sa Ginoo og tanan si Jinay bahala na unsa kay bawa man jud ko nga kuan di ko pasagdan sa Ginoo nga adyohon ra ko kaning ahanggi kuan karon gibati kuan ra ni mula bayra lagi ni mao ni giingon og pagsuway mao pa ni giingon nga labangan labangan sa ang kinabuhi ni kana ba nga na mulabay ra ni mulabay basin day og kanang may maoperahan ang kasing-kasing maadyo na pa ning ang kuan epilepsy. Tataw basta magampo lang mga dun. Kaya na kami dyan na maulian na. Masamot basta pasaway ka. Unsa kuan day guys kanang nay. Pasalamat ta ko gotro. Di jud ko muundang og pasalamat kay grabe jud ang daghana ka jud kaadyo nga nagmahal na ho. Grabe jud ang salamata kaadyo ninyo guys. Di lang mo ko mo-mention og kanang nay tagsa-tagsa kay daghana mo kaadyo. Grabe jud ang salamata sa inyong pagmahal. Grabe jud ijo jud kong gihugma. Salamat gud sa inyong pagmahal dari na ho. Maningkamot gud ko nga kanang nay maadyo ko dali ang sakit. Maluoy Ginoo, maadyo ko sang sakit. Unsa ko anday guys. Pasalamat dahil ko ni kuan guys ni Ate Marisa Esparas. Ito ba itong among gimit sa Philippine Heart Center nga naghatad si og kanang nay konsumo daghan. Grabe jud ka buutan. Daghan dang salamat kaadyo nimo te. Kay ngatag sa konsumo unsa gabi sa gabi nang dako hapit na tumo alas 11 ning ari pagadud si Zadari sa kuan Mandaluyong gimit nila Ate Ali dos Gawas kay naghatod sila sa kwarta nga karang nay isang ihinabang dari na ho tagaan ko ninyo og karang nay 5,000 takang tabang nagadud yan sa katura bagadzang kwartaha isa ra ba tong kuan arkansya pero pud dito na dari ag karang nay 5,000 lagi kay iduang-dugang sa pangopera lagi. Unsa, salamat ka te sa imong kuan malumong kasing-kasing. Ang daghana pa gud sila nga nagmahal na. Grabe jud daghan kaadyo. Unsa, I love you ninyong tanan. Ko number 1. Tas nimul ko no, number 1 nga nagmahal. Bawal ka pag tinanay ba? Okay, amo di ay ni. Unsa ka nang nay? Ang tagay sa poderos bay. Ang tagay sa poderos bay nga amang gisak-an nga libre ra ba kasi bilaray tanan. Tubig, kuryente, apil ang mga gamit. Tanan libre na sa may bayad dari. Unsa, shout out dahil ko ni Ate Rhyme. Salamat ka ato tin ni Ate Sibira pod ug ni Ate Sally. Nga arang ka mga buutan ka kadyo. Grabe, salamat agad kadyo ninyo. Maro to, guys, di sa ko magpalabi og karang nay daghag istorya kay insag mo hangat ang zapog ko. Ginagmay ra nga ah. Unsa. Basta salamat sa inyong pagmahal. Salamat sa inyong suporta. Unsa. Manangkamot kayo ko nga maulan ng kasing-kasing. Adyo ra lagi ko, guys, maloya Ginoo. Patangin ka tortol. Bahala na guwain sa turtles. Basta kay maadyo lagi ko. Sa kabuo. Di na masilbi na, katiguang na ko. Maadyo ra lagi ko, guys, maadyo ra. Maloya lagi Ginoo na ho. Tapi isa, murnog mangauk. Ha? Murnog mangauk, ha? Murnog sigbin. Ikaw talag tinggaw. Murnog kijaw. Talag tinggaw gabaw. Zabaro to, guys. Pagamping mo, ugasan mo karon. Magkita-kita ng patasunod. Pohon pohon, guys, ug kanang may karan ko. Silimul may mo. Gamit tanis ang YouTube. Isa may ang pablagon kay arong ma-update mo nga na ba. Duay ko ha. Amo nga mood ka. Mauro to, guys. Salamat ka adto yung tanan sa inyong gihatag nga pinansyal, sa inyong mga pag-ampo. Grabe, salamat azud. Namaton ako. Bye-bye.